kay konsensya. Ipatay pa ng mga bata. Kadrags mo siguro ka. Kadrags ka wala? Ano manimo to? Malago to sir. Lagot ko, amo lang sila, wag lagot ko mo, amo lang sila. Asa yan alay sila mga bata. Dili po ka hubog. Yawan mo, nabuhat mo na normal ka. Ang isuon day sa ano, ang isuon day sa ano asar, isuon ranay. Ang lo lagi palayas ang lugar. Buko ko lo ay bata. Hindi na kaya. Kung gibuan mo to nimo. Narit mo nimo to. Rip patay niya. Ha? Pantay sa mga bata. Pantay sa mga bata. Layas Ano, nagubo ba to? Gulay. Palayas ang gulo dito. Ngayon nalagot ko. Kaya muna ko. Mo niya balik ng ano na ko. Gas ko. Tapos hindi niya balik. Digit. Saan lagi ganyan? Hindi pa tayo magbuni mo. Gasto na ko eh. Tingnan ko balik na ako gasto. Ginuna nimong gasto pero ang kinabuhi sa tao kagununa. Ang gasto mo balik pala, kinabuhi din. Ang kwarta, Brad, balik na. Kung kinabuhi sa bata yung gipatay, di na balik. Huwag kay konsensya, buha nga ka. Yun sa mga pag yun sa mga pagbalansin ni mo. Pagununa kasi mong kwarta, ang kwarta mabalik na. Kung kinabuhi sa bata yung gipatay, di na balik na. Karon may hinulsulong ka. Gago na ito na eh. Hindi ka ron. Nagbasol na ka ron. Drugs ka ba? Wala gyapon. Ako ano sa part dili ka gidungan na yung tuo. Duha ka buki patay nimo yun sa nimo paghimo. Imposible kayo na nakaya nimo pagpatay. Sus, Ginoo Brad. Swerte lang juga ba? Kaya wala napsa na mo. Lilaw ba na yung mata? Ano ba? Alas 12:30 na anything ko dito si Bas alas 12:30 na ako. Nag-imo niya ang payment wala na ako nang iba. Ano ka pa ako? Nakabulan pa niya po dito nagtrabaho sa Panuro. Ha? Historiala sir, historiala. Sa ato papagsugod na ni pang-applyan, ngagi pag